Nagagabi mga igsoon unsay kahimtang sa mga nangamatay. Ug ang atong basihan sa atong pagtuon mao ang balaang kasulatan. Diin mao kini gitawag nga pulong sa Dios, sumala sa Isaias 34:16. Ug kini makasalig ta niini mga kaigsunan tungod kay kini siya buhi, magay gingon sa buhat ka 4 bersikulo 12. Iyang giginhawaan kaduang Timoteo 3 bersikulo 16. Unya iyang gipadala ang iyang espiritu ngadto sa iyang mga tinun-an aron sulaton ang Biblia. Kay giingon sa kadang Pedro 1:21. Busa makasalig ta sa Biblia mga kaigsuonan ug mga higala sumala sa 1:35 nga ang gisulti dinhi dili masayo. Ang Biblia na mahayag katagan nato recap kagabi mga kaigsuonan ug mga kagilaan. Ang Biblia na mahayag kung unsa ang atong kahimtang sa diha nga mamatay ta. Ang gisulti sa Biblia atong gisgutan kagabi diha sa Ecclesiastes 9 ngadto sa 5 ug 6 nagahisgot nga ang mga minatay wala na masayod sa bisan unsa. Ni may balos pa sila tungod kay ang ilang gugma hingkalimta na. Nakahimo na sila sa pagpahulay, diha sa pahulay sa pagkatulog, gisgutan ni Apostol Juan sa Juan 11:11 ngadto sa 14. Diin kini nga pagkatulog mga kaigsunan sa panahon sa pagbalik sa atong Dios pagkawon sila. May giingon sa Juan 5:28-29. Miingon si Ginoong Jesucristo nga ayaw kamo kahibulong kay moabot ang takna nga ang nangamatay nga naa sa lubnganan mamangon. Unya ang nanagbuhat og maayo ngadto sa kinabuhi ug ang nanagbuhat og nautan ngadto sa kining silot nga walay katapusan. Mao na siya mga kaigsuonan. Busa ang atong pagtun-an karon mga igsuon. Kining mga nangamatay nga pinaagi kang Kristo. Unya na nagbuhat siyang kabubuton mga igsuon. Asa sila papuyon. Kaya ang Biblia naghisgot magpuloy-anan alang sa mga matarong human siya mubanhaw sa mga nangamatay diha kang Kristo. Ug niya nangabahin mga kaigsunan, iyang gihatag ang detalye diha sa libros pinadayag apan sa dili pa ta ngadto ni anang bahina ato sang hisgutan sa makadiyot agig sumpay kung unsa ang kamatayon sa diha nga si Ginoong Hesukristo minganhis kalibutan. Tungod sa iyang gugma kanato unay giingon sa 1:3 bersikulo 16, diin tungod sa gugma sa Dios iyang gipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan nga si bisan kinsa nga motuo kaniya dili mawala kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Ang giingon pod sa unang Juan 2 bersikulo 4 kinahanglan motuo ta kang Kristo bantayan pod nato ang iyang balaod. Sa unang panahon mga igsoon ang kamatayon dili maayo paminawon. Tungod kay sa dihang gihugawan sa ayawa ang pulong nga kamatayon agi unta to og kadugtungan nato ngadto sa Dios. Manay giingon sa Henesis 2:17. Usa ni ka kadugtungan usa ka proteksyon sa atong relasyon ngadto sa Ginoo pero giguba siya sa yawa. Sumala sa Henesis 3 bersikulo 4. Diin nahimo ning gikahadlukan sa tanang mga tao. Tungod kay ang kamatayon dili nato kabalibaran mga kaigsunan ato nang gibasa kagabi nga ang kamatayon nato mga igsuon sama ni sa kining anino nagsunod-sunod sa ato ug ang Juan 14 bersikulo 5 bersikulo 15 nagahisgot kini nga duna gyud tay utlanan dinhi sa kalibutan. Busa sa dihang minganhi si Kristo ang kamatayon gihatagan niya nindot nga kahulugan. Mao na miingon si Kristo sa 1:11 bersikulo 25. Ang nagatuo kanako bisan pa siya mamatay mabuhi gihapon siya. Busa kinahanglan ta motuo nga dunay Dios nga minganhis kalibutan kay kung wala minganhis sa kalibutan si Kristo mga igsoon kini nga kalibutan dugay rang gisunog. Mao na giingon sa kadang Pedro 3 bersikulo 10 na sa dihang maningil ang Dios sa mga taong dautan minganhis siya ug ang kalibutan iyang sunogon. Niasa man ta mo puyo kung sunogon niya. Kung inyong tanawon ang Biblia, gihatagan og kahulugan sa nindot nga kamatayon kay miingon si Maalam Solomon sa Ecclesiastes 7 bersikulo 1 kay mas maayo pa ang pagkamatay kaysa pagkahimugso. Busa kining maayo nga kamatayon mga igsuon mo ni atong paninguhaon, no? Busa ang Biblia nag-ingon nga mas maayo ang pagkamatay kaysa pagkatao nining kalibutan karon. Mangutanan ko sa inyo. Kaya sa ang inyong kamot kinsay gusto nang mamatay. Kay mo may giingon sa Biblia, no?
nga nindot ang kamatayon kaysa pagkatao sa kalibutan. Kaya ang kamatayon nga gisgutan dinhi nga maayo mga kaigsunan. Mao ning kamatayon nga giingon ni Pablo sa Filipos 1 bersikulo 21, kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. Ang kamatayon gaay nga maayo sa diha nga sa buhi pata ang atong kaugalingon atong gitugyan ngadto sa Dios. Atong gitugyan ngadto sa Ginoo mo nay maayo nga kamatayon. Pero ang kamatayon nga giingon dias Ezekiel 18:23 nga dili malipay ang Dios sa kamatayon sa usa ka taong dautan. Ang dautan mga kaigsunan mao nang mga tawo nga wala magbantay sa iyang kasubuan. Unang Korinto 6 bersikulo 9 ngadto 10. O kini nga kasubuan mo ni gipromote ni Kristo ang giingon niya ang batan-on, nag-ingon sa iya dias Mateo 19:17 magtutudlo. Unsay akong buhaton aron nga akong mapanunod ang kinabuhing dayon nga imong giingon. Miingon si Kristo, kung gusto ka makasunod sa kinabuhing dayon, bantay ang sugo. Unsa maning sugo ang pabantayan, sumalas Deuteronomio 4 bersikulo 13. Ingon siya, bantay ang napulo ka sugo. Diha sa napulo ka sugo mga kaigsunan, disgutan nato kagabi Mautong una, dili ka magbaton og laing Dios. Ikaduha, dili ka magbuhat sa tanang linilok nga larawan kay ako ang Dios nga abungkuan. No? Ikatulo, dili mo gamiton ang ngalan sa Dios sa pasipala. Ikaupat, hinumduban mo ang adlaw Sabado aron magsimba kaniya. Ikalima, tahura ang imong ginikanan. Ikaulog, ayaw pagpatay. Ikapito, ayaw pangawat. Ikawalo ay pagsaksing bakat. Ayaw panapaw. Ikasiyam, ikanapulo, ayaw kaibog sa bisan unsa nga iya sa imong isig ka tao. Ingaw na nga pulo kasugo nga gusto pa bantayan ni Kristo kay kana nga balaod igsoon. Nagakahulugan ka na sa kinabuhing dayon mao'y giingon suwan 1:12 bersikulo 50. So makita nimo dinhi mga kaigsunan o mga higala nga kining mga buta nga gihisgutan sa Biblia nga kining mga tao unya nga nangamatay sama ni ining atong mahal sa kinabuhi karon, no? Kini si Rinalin, no? Rinalin. Panahon unya sa pagbalik sa Dios kung ang iyang mga binuhatan nahimut aniya banhaon siya igsuon. Sa dihang motingog ang katapusang budlong sa trumpeta mo na gingos Biblia sa unang Tesalonica 4 bersikulo 16, ang nangamatay nga nagtuo o nag-alagad kang Kristo banhaon pag-una. Banhaon pag-una o katong mga dautan ibilin sa to. Ibilin sa niingon ang pinadayag 20 bersikulo 4, bulahan ang makaambit sa nahaunang pagkabanhaw kay ang kamatayon wala nay gahom alang kanila. Og sila maghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Wala siya mga kaigsunan. Kining mga binanhaw unya sa Ginoo siyang pagpadayag kadtong mga taong hintuo og nangalagad ug nagbantay siyang balaod mga igsoon. Asa niya papuyon mga kaigsunan? Papuyon niya dito sa langit kauban niya. Kahuman ni ana ilusad ang bag-ong Jerusalem dinhi sa kalibutan. Pagkahuman paglusad bag-ong Jerusalem mga igsoon, banhaon ang mga dautan. Ikaw Brother Mark, makakita ka pa sa imong igsuon nga mga lagad nga tuwa naglangoy-langoy sa impyerno. Muna nga magpakiluoy sila maayo sa imo pero ikaw mahila ka pero sa pagpahid sa Dios sa mga imong mata sa luha nimo dili na ka makaila sa Dios. Muna nga ang Biblia mga kaigsuonan nagpasidaan kanato no nga kini karon ingon sa kaduhang Korinto kapitulo 2 bersikulo 4 mga kaigsunan nga mauni ang adlaw sa kaluwasan diin imong nabatik ang mensahe nga gikan sa Ginoo mga kaigsunan. Nasayod ba mo mga kaigsunan nga kining giandam sa Dios nga puloy-anan alang sa mga nangabanhaw mga matarong nangamatay mauni siya karon ang iyang gikabisihan sa pag-andam dito sa langit tungod kay duna siya isaad sa 1:14 uno ngadto sa 3 ningon siya dili mabalaka ang inyo kasing-kasing sumalig ug tumuo kamo kanako kay sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan kung dili pa balik ako pag-usab dinhi ug duhaon ko kamo kay kung asa ako kinahanglan ato ausab kamo. Ang Dios mga kaigsuonan dili siya gusto nga adunay tawo nga maimperno. Dili siya gusto nga adunay tawo nga malaglag mga kaigsuonan o mga higala. Pero ang tao maoy mupili sa iyang dalan
Tungod kay ang tao gibutangan og kagawasan sa Dios kung asa siya musubay sa dalan ba sa kinabuhi o dalan ba sa kamatayon. Mo na giingon si Jeremias 21 bersikulo 8, no? Nga ibutang ko sa imong dalan ang dalan sa kinabuhi o ang dalan sa kamatayon. Ikaw na'y bahala og asa ka musubay. No? Muna ang Dios mga kaigsunan, Dios sa demokrasya ug dili siya Dios mga kaigsunan nga mugaw o tao. Iyang gihatag ang kagawasan sa matag usa, pero kinahanglan ni kining kagawasan mga kaigsunan sumala pa sa Galacia 3, no? Nga dili nato himuon nga mo'y kahigayunan sa atong pagkalaglag. Karon balik ta mga kaigsunan ngadto sa gisulti sa Biblia. Diin ang mga matarong dadpon unya niya dito sa langit human niya kinibanhawa gikan sa mga minatay. Ngadto sumalas pinadayag kapitulo 21 ug 16 mga igsoon. Ang pangutana, kung tuan nata dito mga kaigsuonan sa langit sa dihang nangabanhaw na kita sa og ang atong mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay, masigo bata perting kamo agikan atong unang panahon nila panahon nila Adan ug Eva hangtod dinhi sa atong kaadlawan karon. Masigo kayo tungod kay ang giingon sa Biblia mga kaigsunan kini nga puloy-anan dunay kadako 2,400 kilometros kwadrados, no? Unya ang Pilipinas mga kaigsunan gisuko gikan sa tumoy ngari sa ubos pod. 1,500 ra, 1,400 ra ang iyang kadako. Unya kay kining puloy-anan nga giandam sa Dios 2,400 kilometros kadako. Luang ra kayo ang Pilipinas isulod mga igsoon. Muna perting dako ani ini mga kaigsunan. Unya kining maong puloy-anan, no? Kining maong puloy-anan mga kaigsunan kung imo ning ikumpara sa tawhanong building, no? Duna ni andana nga 75,000 ka story, no? Daghan kayo. Pero sa Biblia mga kaigsunan gibutangan lang niyang upat ka story, 4-story building nga tag 600 kilometers kada story. Unya ang ilaw niya na mga kaigsunan mo tawag nila nga mauto siya ang room sa gitawag nga panoramic view. Dito makita nimo ang imong mga kaagi sa kalibutan sa buhi ka pa. Unya makita nimo ang mga butang giunsa nimo pag hinulsol, giunsa ka pagluwas ni Kristo. Pero ang imong mga sala para dito aron dili ka maulawan sa mga nananaw. Ingon ana mga kaigsunan kanindot unya kanang maong puloy-anan mga igsoon. Ang iyang dalan lunsayng bulawan nga sama sa salamin, sama sa bildo. No, wala pa mo kitag bulawan nga murag espiho, no. Ang inyong nailhan nga bulawan kana rang gikwintas ninyo sa inyong liog. Kanarang inyong ipang-aryos mura na inyong nailhan. Pero ang definition sa Biblia, ang bulawan dito sa langit sama sa salamin, sama sa bildo mga kaigsunan nga inyong lakaw-lakawan. Unya ang iyang mga bungbong mga igsoon dunay 12 ka mga hamiling bato. Ang una gitawag og haspi. Nakaila ba mo haspi mga kaigsunan sa laing naso dunay nakakita og gamay lang kaing haspi nga ang gramo niya mukapin sa 1 ka bilyon ang kantidad. No. Mahal kaayo. Unya dunay sapiro, kini pong sapiro mga kaigsunan perting mahala. Kersedunia, Esmeralda, Sardonica, Sardio, Crisolito, Barillo, Topacio, Chrysopraso, Jacinto, Amistista. Kini siya dili basta-basta mga bato mga kaigsunan. Ug ang paril ni ining maong puloy-anan dunay 66 kilometros, no? Ang iyang pader. Ang kadak-on katas-on mga kaigsunan. Mao ni siya puloy-anan sa mga matarong nga gikan sa pagbalik ni Kristo iyang ginabanhaw dinhi sa kalibutan. Mo na nga kung gusto nga nita makangadto ni anang dapita igsuon. Ngalagad tas Ginoo, no? Ang atong kalibutan karon dili na maayo. San asa ka mo ngadto na ay COVID. San asa ka mo puyo na ay linog, na ay bagyo. Di palang dugay mga kaigsunan kaduha ko nagbalik og Southern Leyte naghatag og hinabang. Grabe kayo ang ilang na-eksperyensyahan. Ang milahutay dito nga balay kana lang naka-islap. Pero kanang inyong matrasis o kanang mga kuan lang dili makaagwanta sa hangin, no, gipangpaksi. Ang kadtong naka-islab lang o nakalahutay pero naagoy ning takilid.
no, gihuyop og maayo ang mga lubi, wala mga balik ang dili gipang ibot, gipang butang sa dapli. Ingon anak ka ngilngig mga kaigsunan ang kalibutan karon, wala nay maayo nga puy-an sa kalibutan. San asa ka mudagan. Muna nga desisyonin ninyo sa inyong kaugalingon kung asa mo ron mudapig. No? Mudapig ba mo sa Dios na mga lagad sa iya, magbantay siyang balaod, o mudapig bata sa atong kaugalingon lang ang kalipayan sa kalibutan. Ato labang itugyan ang atong lamang taman sa kalibutan. Ang Biblia nagsulti mga kaigsunan nga dunay langit o dunay impierno. Duhara sila, way purgatorio. No? Ang purgatorio mga kaigsunan, doktrina na siyawa tungod mo na giingon dito sa Genesis 3 versikulo 4 sa pag-ingon siyawa, ayaw tuo sa Ginoo nga mamatay ka. No? Doktrina na sa kalag nga dili mamatay. Kung imong tanawon ang kalag mga kaigsunan duhara, abog o gininhawa sa Dios. Genesis 2 versikulo 7. Sa dihang kining ang abog mubalik dito sa yuta, ang gininhawa mubalik ngadto sa langit. Ecclesiastes 12 versikulo 7. Ug unsa man ning gininhawa gitawag ni siya espiritu, sumala sa Job kapitulo 23 versikulo 5 mga versikulo 3 mga kaigsunan. Busa makita nimo dinhi nga gisulti sa balaang kasulatan mga kaigsunan nga kining atong mga kinabuhi kinahanglan atong itugyan ngadto sa nga banhaon taniya kung kita mga lagad kaniya. Ayaw usiki ang inyong mga kinabuhi igsuon. Higala. Ayaw usiki, ayaw ipatunong dinhis kalibutan tungod kay ang gisulti dito sa langit mga kaigsuonan sumala sa mga pulong sa Dios kung muabot na unya kita dito. Sumalas pinadayag City 16 dito dili na ta kinahanglan man trabaho mangitag pagkaon tungod kay dili na ta dito gutomon, dili na ta dito uhawon. Isaiah 33 versikulo 24, wala nay mga sakit nga mo abot sa atong mga kaugalingon. Wala nay mga katalagman, wala nay virus, nindot kaayo puy-an mga kaigsunan. Og diri si Kadong Pedro 3 versikulo 13, didto ni anang dapita maghari ang pagkamatarong. Wala nay dautan, no? Wala nay kawatan, wala nay limbungan, wala na bisan unsa nga mga dili maayo nga kahimtang. Og dinhis pinadayag 21:4 mawala na ang kamatayon. Wala nay paghilak dito igsuon sama sa nahitabo karon ato kuno siyang hilakan tungod kay ato maning pinangga. Mahal nato mga kaigsunan ng atong pamilya. Busa di ko ta kapugong niya na tungod kay iya na nang pagbuot sa Ginoo. Busa ang Biblia mga kaigsunan, hinumdumi ninyo atong balikon ang Salmo 116 versikulo 15, malipay ang Dios magtan-aw sa katawo nga namatay nga nangalagad sa iya. Ang Ezekiel 18 versikulo 23, masubo dili malipay siya sa tao nga mamatay nga wala mga lagad sa iya. Busa hatag kalipay ang Dios mga kaigsunan nga sa bisan unsang higayon nga kuhaon ang atong kinabuhi. Andam ta dili mag-uol ang atong mabilin mga kaigsunan. Ini nga kagabihion nagalaom ta nga kining mensahe nga atong natun-an mga kaigsunan mahitungod sa kahimtang sa matay ug unsay kahimtang usab nato dito sa langit unyas panahon sa pagbalik sa Ginoo. Atong mahuna-huna kanunay nga atong kinabuhi dili nato usikan mahal ta sa Ginoo mga kaigsunan. Salmo 8 versikulo 4 mga kaigsunan. Iya tang pinangga, gibuhatan niya pinaagi sa iyang dagway. Genesis kapitulo 2 versikulo 26 mga kaigsunan. Gibuhatan niya busa dili siya mutugot nga ang atong kinabuhi atong usikan. No, kinahanglan atong ning itugyan sa Ginoo tungod kay sa dili madugay mga kaigsunan. Kini nga kalibutan hukman na sa dihang balik siya igsuon. Apan sa dili pa na siya hukman mga kaigsunan, doon na siya ipahamtang ang Diyos na pito katatapusang hampak alang ni atong mga tao na nagpalingog-lingog lamang sa mensahe sa kaluwasan. Busa ng hinautang ang mga butang atong natunan, mahimo ning kabahin sa inyong pagpamalandong kung unsay buhaton nato sa atong kinabuhi samtang ni apata karon dinhi. Sa katapusan sa Juan 4 versikulo 5, Santiago 4 versikulo 5 nagaingon, ayaw ninyo hunahuna ang walay hinungdan ang isultis bala ang kasugatan. Daghang salamat ug may nabi ka ng Amen.